Lisod gayud ang pagpuyo nga adunay integridad, apan makasiguro kita nga adunay reward niini. Mayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Kini si Father Jeffrey Torre nagdapit kaninyo. Mamalandong kita sa pulong sa Dios. Mga igsoon, daghan kitang nahibuluan nga mga istorya kabahin sa pag-asenso sa tao tungod kay siya nag-inantigo sa iyang kinabuhi ug usahay gisagulan usab kini niya og pagpanikas. Apan kita nga mga anak sa Dios, gihagit nga ang atong pag-inantigo ato kining parisan ug pagka-matinud-anon, dili ang pagpanikas. Tinuod, tempting kaayo ang pagpanikas kay makapahimo man kini pagpadali sa atong mga tinguha. Sayon ra kaayo paglabaw sa uban kung kita mamintaha. Sayon ra kaayo paghawas sa atong kaugalingon ug maapiki na gani kung manikas ug mag-inantiguta. Ug mao kini ang gibuhat sa maong sulugoon sa atong ebanghelyo karon. Ang sulugoon sa atong ebanghelyo sa dihang nawad-an na siyang trabaho, imbis nga mag-usab og mangayo og pasaylo sa iyang agalon, nagminaro noon og samot ug iyang gigamit ang concept of utang na loob. Din iyang gipaubsan ang kantidad nga giuslan sa mga tawo ngadto sa iyang amo aron isip balos i-welcome siya sa mga tawo kung mawad-an na siyang trabaho. Apan higala, dili kita gusto nga maparihas sa maong sulugoon nga tikasan. Dili tabuot nga mo senso tungod kay namintaha ta. Dili tabuot nga ang paglabaw sa uban pinaagi sa pagpangawkaw. Dili kita buot nga makapahimulos sa mga hinaguan in taon sa uban. Dili kita angay nga mutabang lang sa uban aron mag-expect og baos. Dili kita makihigala aron lamang gamiton sila for our own benefit. Ug labaw na nga dili kita buot nga malaot ang atong kalag tungod niining mga bisiyuha. Kung ganahan ta nga kahimutan sa mga tawo ug labi na gayud sa Dios, mag-inantigo kita sa atong kinabuhi nga matinud-anon. Tinuod sayon og tempting kaayo ang pagpanikas. Sa ginaingon pa, wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. Lisod gayud ang pagpuyo nga adunay integridad, apan makasiguro kita nga adunay reward niini. Kay ang Ginoo nasayod sa atong paningkamot, ug nasayod siya sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Sud-on nato si Kristo aron sa kahulian takos kitang tawgon nga iya gayud nga mga higala.